Kaboy ya kadul boy ikaw bata para budget ka. Gitay kay Ano ka kani ikaw yung mauna ng Mario, dili ka pobre. hindi ba kay Loit na si Papa nga? Hindi na lang sa Ginoo yang pugo ni maluwas ng papa. Kapuam na kanon na. Ayaw tanong sa imong daghan. Total niya bitaw mo ni ka mo. Halalay mo. Mga uban pod nga nalipay. Nalipay nagbahak-hak sila karon sa naitabo ni Mario. Sabi ko, kuan, ginawa na namin mabas ninyo. Sa inyo gibuhat. Hindi ka na ay kay bawa ko nga ang Ginoo ay mapalo na sa Hi guys! So, hinay sa leksyon kaya video ko. Mato gabi nga po na ta. Nililiman mo si Ninay. Hindi ba gamay suwa? Nagkagalong suwa. Nagkagalong suwa guys. At di daghan na! Ako madung. Oh, lamok. Ano isa? Agang kanunutan na. Pagkamo na ka, nanaw ko pa. Baboy di ko kakar ni. Di ba lang sakit sa ito? Ha? Sana luoy kang Mario. Noy, cuma sabag mo ito. Mabagi nga na maluwas. Diyan. Diyan sa may katambag ni Bugoy nga, ang sakit ko ng daghan. Isa? Ang sakit ko ng daghan ganina. Buboy. Noy. Sakit ko na isang daghan, tambagi, aron di magsakit ang daghang Buboy. Bisa buboy? Hmm. Sa'yo na boy. Pamo boy. Natapad ni mo. Kaboy ya kadul boy ikaw bata para budget ka. Gitay kay Ano ka kani ikaw yung mauna ng Mario, dili ka pobre. hindi ba kay Loit na si Papa nga? Hindi na lang sa Ginoo yang pugo ni maluwas ng papa. Kapuam na kanon na. Ayaw tanong sa imong daghan. Total niya bitaw mo ni ka mo. Halalay mo. Nagtote. Ay kamuran doon ni niloy mo. Gani po nama pa yung pususo ng igsoon, hap ng igsoon. Napagapila na yung mga ilikanan to sila, gawa kayo na dito no? Ilahan na. Iligan? Okay lang, ayaw ka gano'n. Ika na yung papa, maluwas na na boy. Maluwas na yung papa. Pasiguro rong mga September, ito na makapirma ng mga application system, wala, uli na. Pero, di pa matapos na makapirma ng application system, uli na mali. Karon si Manaw, si makapirma, takay ba? Basta si kaso dito si Ligan. Kaya dili, ayun naman dari yun. Di mo na-receive. Kada ni, dali ra, dito ra. Nang aja magaw-gaw. May go, boy. Muna, nakali mong papa. Ayaw. Kaya mapiktuhan ka na yung kasing-kasing, delikado na. Relax lang. Relax, good. Ikanta mo, good boy. Kanta-kanta. Di ka na, boy. Paano, boy? Pumulitaw, boy. Maningaw ka. City na ba yung edad? Minor pa ni City tano. Ha? Minor pa. Minor lang. Nanan, upload na. Hi guys! So, hinay sa leksyon kaya video ko. Mato gabi nga po na ta. Nililiman mo si Ninay. Hindi ba gamay suwa? Nagkagalong suwa. Nagkagalong suwa guys. At di daghan na! Ako madung. Oh, lamok. Ano isa? Agang kanunutan na. Pagkamo na ka, nanaw ko pa. Baboy di ko kakar ni. Di ba lang Hi guys, good morning. Hi guys, karon di ay padong din sa RTC kay hearing ng Mario.
Diya, si Bingbing amo na naman gisakay diya kay hindi sa masakay sa ilang service. So sa Junig eskwela ni bata. So sa Jupami guys, sa Jumi kay 8:30 man nagilang ko hearing. Magsigang reklamo nga wala kay kwarta, pwede nimo pilion nga imbis magreklamo ka, moingon ka ng salamat Lord, wala na kasakit sa pamilya og wala pa ko nawan ig oportunidad nga makakwarta mong positive. So daghan tang pwedeng pasalamatan mga suging tigpaminaw, ilabi na pagmata nato sa buntag, himsog nga walay sakit, nakalakaw pata, naapakay panlasa sa imong pagkaon, na kung imuhang isuma total, bisan unsa pa man ang hitabo kanimo karong adlaw, maayo man o dili aduna kay choice mga suging tigpaminaw nga magmaripayon og aduna po kay choice nga mahimo kang magulaan. So pilihan kitong magmalipayon ka mga suging tigpaminaw. Ilabi na sa mga kaigsunan nga nagpasakiton karon imbis magsikag reklamo nga anong nagkasakit ka. Imbis magsikag reklamo mga suging tigpaminaw, pasalamat na lang ka mga suging tigpaminaw. Uy, nagpagday yo. Oo, nagpagday yo. Kay mga tao nga itabang sa imo. Bugna din ka nagpagday. Kanunay nag-bless sa imuha nga wala nimo panandunga. So importante mga suging tigpaminaw nga maging grateful ka aron malikayan nimo ang stress mga suging tigpaminaw. So imbis magreklamo sa mga butang nga So, galit na kapas. Hindi kapas, hindi. Basta, Sa'yo lang to day. basta una pagalitan niya. Pero wala. Lagi na kandi, abot na kandi. Diyan. So guys, sumana na may hearing, bawali na ko. So di salaman na istorya, di mo sila natatanan pwede kuan. So padong na po Miss Family House guys, magi ka na Miss Corty. Hi guys, there Miss Bye. Ja, this Marzuri dia. Nagdarag sa pawa naman nagbanig ng isang poem. Kaya ganahan ko sa ng banay-bani kahit hait. So guys, as usual, asahan na pong bubos nini. Kaya mauli na po Miss Valencia. Kani mo dito ni. Agok pa ba nga ni? Ibili na nene, kaya ito na Romeo. Ne! Bilin kay Pawiyab ni Romeo. Ilas angkol. Rodena, aprik. Karagdang barbang kayo. Puno man ni ay. Ama-charger na ni. Magibigyan na. Iwan mo ka na to. Kapula sitwasyon. Ito namin guys. Isa na yung pabuligat at kontra. Guys! Ito namin ay! Bilin to. Bye-bye. Tara. Buboy, bilin. Ito namin ay! Hi guys! Haggard ka, Jo. Padong namin muli sa amang balay pahulayanan. Malaharag ang bag. Umangga na guys. Ha? Asa? Kani? Auto na bangga. Kaya binag na Hi guys. dugo. Hala kaluoy. Ano man ni? Ha? Dugmo ka na insurance. Ano man na? Wait, wa umbok butog arbag. Kasarang mo. So guys, tira may sabna na. So mazoron kayo na. So sa pa may abot. Sa Jumig uli. SUV kayo mga dagka ka ng mga Fortuner mo na yung mga SUV. Fortuner. Sarap isa kay si mama ka. Hindi si Kuan. Engineer. Engineer Madihanon. Guys, mga Juri. Naman na di ko kagpipino na mga vlog na alam yun. Amerikano. Ang nagkaon na Amerikana. Sana? Hmm.
Lagi. Hmm? Suroy-suroy, buhol na siya. Da, 2 ka Sunod. buwan ako kasuroy eh. Duha ka buwan ko na siya kasuroy. Sunod adlaw ani muli na po din Alicia kay pista man dito. Hi guys. Sama niyo ang pulong eh. Dari si Mama Zuli dari guys. Daog pipino. Diyan ko sa ganina. Pacha na ang porma guys. Kaya grabe ka singit ng taganggams. Tambaw di ko di Istatin. Mama din ang tambaw. Diyan. Yan is po guys. Basta ma-stress ko. Grabe ka sing kasakit. Tagahanggams. So, mo to kita mo sa ang mga video na dito na remis kon guys, naghiring na dito na mi sa kuan karon na naghiring mas Mario. So, kuan pa mi guys nga makauli mi dari kay may talaga obligasyon dari. So, dito mi higda des bay sa kagabi ya wato ni uli pud mi dason dari. Magdi ko kagontas ang gam sa kasakit guys na sakit si kadto ibabang ubos. Siguro ni sa ang nana sa mga panghitabo unda. Karon salamat ko kay Mama Zuli dari nanay ako'y makakais istorya pero di ko pa ka klaro di ko ka kuno istorya kay sakit aganggam si istorya. Unda. So di na pwedeng kondes ang vlog guys so unsay mga kanang na ay update na to sa hearing isip pod o kanang na ating i-vlog so private sa naman na ato kay bawal lagi mo sulad daw so dagya po nagmabata dari guys kaning ko ana ni paway na sila anja kanang na ay ay, hinoo ko. Isa gulit ka doon istorya ni Anggams. Sakit. Sabi itong istorya daan niya. Ano na kayo. Taga-hanggang sinubag na po. Nganisig ni siya. Saan man yung taram-taramis kasakit. Kapay buhok ka masudlay. So di man jud ta pagpa-apekto guys pero aron ta ko kadto nag-stress darang paghitabo guys sigo-igo raman pero ngano gud nagsakit aganggams ngano gud misja di ko ka istorya tarong di ko ka trabaho kay magsakit gajud si jabaw siguro ni sa sige biyahe kay biyahe namo arang ka kuan kana na ay lajo-lajo pud. Grabe aga nang ipang kuan ipang lakaw-lakaw na mo unja. Tagtag siguro ko sa biyahe. Mo ni grabe gid kanget-nget. Tuwa juk pa to gabi Kadto. Saan naman kani ang kuan guys tambaw mani ang kanunay gamiton dyan basta tina kahit na siya ang problema ko din ang gangs guys nakoy kaproblemahan kay pag ilaw magkuan masamad sag mabuho dyan siyempre sakit so, daghang mga kuan guys, kana na ay nalamasig na natin tag ng mga ubang mga tao nga mga negative lagi guys, pero kanang na ay di naman natin pansinin. Ang importante kita, o tanang botog daatan sa atong isig ka tao. So, katong mga tao nga muhimuog kanang na butang-butang sa ating isig ka tao, nakaibaw naman tanan nga ginura si bantigo nila ginura si mobile sa ilang buhat sa mga kanang na ay mga nadamage sa mga kanang na mga bata nga naapektuhan so mga guys nga kanang na ginura may naibaw sa tanan
Diya din ako naglabad agang umag na guys sa klaseng-klaseng mga tao. So bahala na sila basta kay ag kami kana ay kami naghimo og maot sa mga isikataw. So mao nga bahala na sila ug kana ay dinoray mag-bounce sa tanan-tanan dyan. Salamat po ko sa mga ning suporta namo. Nakabaw na mo sige sa mo. Salamat kaadto. Dyan. Sa Germany, nas Manila, basta kayo. Sa tanan-tanan nga tabang na mo, labi na sa kanan na pinihatag na mag-financial. Sa takan katong salamat, tsaka kanan na ay ibaw ko nga mga good heart mo, tsaka kanan ay inuuray mo bas ninyo. Yeah. Sa mga tao, mga bad, inuwarga po yung bas ninyo, pare-parehara. So, grabe kasi sakit naganggam sa yung gihawiran dari kay ka-istorya man kong tarin dyan. Hadlo ko guys, kay gang nga rin naglaba dari sa ang dyan. Hadlo ko ganina kay naman may bagong kananay tinag dari, bagong niabang tsakong gainan nga basi ko na infection dyan. Dagan ko sa utok kananay infection sa anggam. So, wala nga puan ka nang naib. Adlo ko naglagi mo na umana sa atin na plaster na. Oo nga, kuan pa na yung samot na ko kadlok da si lagadaga ko. Wala nga. Pasensya na mo unsa kanang na ay salamat sa kunitong tanan nakaibaw na mo sa kanang na ay yung mga suporta. Labi na tong nasa amo lang barangay nga ning suporta namo. Salamat salamat ja sa mga uban pud nga nalipay nagbahak-hak sila karon sa naitabo ni Mario. Sabi ko, kuan, ginawa na namin mabas ninyo sa inyong gibuhat. Hindi ka na na ay kay bawa ko nga ang ginawa ay mapalo na sa tanan. Hindi kuanday ko ka na na ay niingan nga ka na na ay napiniingan nga ato na ko may dato pa puyon sa among shop pero sa karon sa pina di sana may tabo nga muri mi dadto kay madto pud mi kamera dadto ja namin ang pinagbantay. So inayang ra ko kay sa shop guys kay ana kana ra masutog pisa ja kana na ay kana mga baligya ja problema lagi ato kay kana na ay sige sarado kada adlaw. So mao na nga sayang pud. So aram ding duwa ning hangnaong sang kamera bilangan. Unja kanang naay mora datoy ang vlog guys. Kaya pasensya na. Kay grabe gazon ka sakit aganggam sa mga panahon na. Pinanan ni kadlaw nga di patog. Pakasakit. Diyan maro tayo ang vlog guys. Bye. God bless. Bye bye.